Morning, nakabuntis ni mo? Ikaw nakabuntis akong anak? Ano ako na may pakatuon mo dito kang papa nga? Kuan man. Mura magkagkuan. Oy, sabay ipog ko. Nitsumba akong kasi yung papa diha. Naman na diha. Masyak mo na pag-ingon ni mo kuan. Sabay gani ko no kay mas masuko na siya di ko nimo sabayan. Diligi ko no kasi masumbag ka palang kuan na diha. Sumbasumbago jud ka di ka nimo sabayan dito magstorya ko niya. Dili ko matuid do, dili ra ka to taman. No, na dolan. Mo ka niya. Duha man ta nagkuan ani, dapat duha ta mo kuan dito ka papa. Ikaw rin pa nang yung papa mo to kay basta dili ko taman, dili ko mulaos na kay mas masumbagan pong papa nugok tumog sundang noon diha noon, bahala ka di. Di katuan ka dito sa akong papa dito sa inyo ha. Nig dito ka kuan nun. Dili lagi na. Basta ina lang papa nimo ikaw di bahala ngon ikaw balag jamming diha kay. Ona, papa nimo dada mag basta kuan aron ba? Una nimo, mura kag kuan. Ikaw lagi pa nang ina kaya ra na nimo, masugot na papa lagi mo lagi. Nisugot. Nausa na ito papa nimo. Dito paabot. Sige, kung di ka mo kuyog sugot karon ay nako kuang-kuan na. Di sabay na lang tika oy. Asa ang papa nimo? Ara oh, natulog. Pa. Pa. Oh, Yes ko pa. asa man ka? Tulog ko na. Nako, iingan mo pa ba? Lingkod sa, kisa man gawa, lingkod. Ay, bless ko. Ha? Bless ko. Kisa man eh? Bless ko ba? Kisa man eh? Ano sa may ingon ni mo? Kuan pa, importante kayo pa. Kisa man na? Klaro ha? Ano sa may? Tuyo ni mo, ingon ni mo. Pa, Na may project? dili ka kabalo kung kuan. Malain ka. Pero sab kung masukok ka. Balupod kung kuan pa, mahugno jud ka ani pa. So, basig dili ka kunin mo madawat pa. Ha? Ano ibot pasabot ni mo? Ah, si mama pa. Nasa sulod? Ano naman? Kabalupod kung masukok si mama pa. O sa buday na nga? Puros naman masuko. Anong masuko man minimo nga kabutaan? Imong bataa ka? Masuko na noon minimo? Katarong kag eskwela, nalipay kay mi nga. Sabi kasukaan na mo nimo nga butaan man kay ka. Nalipay mi nga wa ka nag-uyab-uyab. Nalipay mi nga porsigido kay ka eskwela. Una-una na makahuman jud ka. Sa may kasukaan na mo nga pwede man nimong butaan ha? Classmate nimo? Okay, akong ingon ni mo pa. Kasi, ay sa, be, ay sa ragod. Kung sa gidi ay ni, kung sa pasabutan eh, tarong ako ha. Kay, na, kabalo na baya ka na ako. Ay kung kuan-kuan ha. Tarong ako. Maglibog ko pa ba kung asa ko mong nagsulti sa imo ba or ka mama kay kabalo jud kung masuko jud mo sa kuan nga. Kasi palayason pa ko ninyo din yung Kung sa lagi mong pasabot, sulti ko. Kasi pasabot ni mo. kasala jud ko ninyo pa. Supak na ko yung gusto. Yung mga panganday sa kuha kay supak na ko pa kanang mas liuna na ako ang kalipay pa kaysa sa inyong pangando niya. Natintal jud ko sa kuang kakuan pa. Time pa. Ang buot pasabot ni mo, kung sa man yun? Kung sa man yun buot pasabot ni mo, laro ako ba kay samtang wa pa ko nagkuan ba kay kabalo ko ro unsa na ah. Tutay ko unsa na. Kay kung iagi-agi hinay-hinay ha. Ay kung ikuan-kuan kay taas kay kung pangandoy nimo nya sultian ko nimo ingana. Negative, nakawalag kusog. Waksyon kog pangurog. Grabe na ba yan akong pangambog? Akong anak, mukuyog na bisan asa mga event sa eskwelahan. Huwag yun na ilaing kadulog. Nya, kana. Murag, lahi na imong pasabot ba? Prangkay ko, unsa na? Gusto ko pa nga na si mama pod pa para dungan na lang pod mo makabalo. Grace, dali sa ko diri. Nani mong anak diri oh, naghatod og problema na pod siguro. Unsa man gud na? Ha? Ay sa diri. Unsa man? Unsa man na? Ay mo diri be kay daghan kay karon ra ko kabantay perti daing daghanag na og diya sa kwan. Dito kay ron maklaro yun yung problema nimo. Unsa din ay problema nila di ay? Diri ni ko, diri.
Anas mama nimo. Unsa man call? Sulti unsa? Ma, balod ko masuk ko mo ni ba? Unsa din na imong problema? Idiretso ba? Anong magpa? Sikot-sikot naman ka. Unsa rin na? Masuk ko man gud mo. Unsa gani? Sulti gani ni. Unsa pagkabalo na mo? Suko mo dili kung di mo gisulti. Musulti ka dili. Hulaton ni nimong masuko ko. Ay, lagi istorya ba kay tawag ko na to ni. Unsa man na? Unsa man imong sulti? Kinsa man ikaw ba nimo? Classmate nimo ni? Kinsa man ni? Unsa din na call? Sige na call. Sulti na mi call. Ma, Unsa man? Unsa na ba? Sulti ba kay samtang na punot uron wala ka gani pa nasuko na manggay ka. Sulti gay ko aron di ko masuko. Sige na call. Sulti na ba? Sulti. Ha? Oh. Unsay? Ha? Unsay? Ha? Buntis ka? Anak. Kana. Mabo. Unsa? Awa ya ba? Morning, nakabuntis nimo? Ikaw nakabuntis akong anak? Diba, ikaw? Di ba? Tubag ba? Ikaw nakabuntis akong anak? Oh. Ano sa lang mo ni? Gahapon pa. Ba? Do older. Gahapon pa yung nagkauyab. Produgan naman kailan eh. Hapon ba mo naguyab? Yan nabuntis na akong anak. Huwag ka naguna-una? Sa luwa ko ulit. Saan tama? Guba ni mong kaugmaw ni Nicole ba? Sila ni? Kaya ilang ka ni? Kabalo ka kung sa kinabuyan ni? Kabalo kang makabuhi din mo? Kapasagad ramang ka, oy? Igsaad man siya nako pa. Kani mo saan? Isa man kang anak do? Isa man kang anak? Darawat ako boss. Hmm? Kana akong anak, di pa eskwela ko nagtarong. Nang ka masayod. Diba? Gikan karon. Bahalag nabuntisan ni mo na ng anak ko. Uli. Ignay mong mamagpapa nga nakabuntis ka. Ha? Oh, yun ako itong pali ko. Tinahanglan inyo ning atubangon inyong problema diri hay mong sada. At Ikaw. Sulod. Bata ko kanina.